Good evening, my brothers and sisters. Wala ako ma-inform nga English din misa. Pag naog na ko dito sa babaw, gingnan ko nga English ang misa, padre. Kung nga, wala gyud. Samot kita kakulbaan eh. In today's readings, my brothers and sisters, particularly in the Gospel, Jesus stands on a level place surrounded by a great crowd. He lifts his eyes towards his disciples and begins to teach what we now call the Beatitudes. The Gospel of Luke presents both blessings and woes or warnings, reminding us that God's kingdom turns the world's values upside down. On the first hand, Jesus calls the poor, the hungry, the sorrowful, and the persecuted a blessed. Why? Not because suffering is good, but because in their need, the poor, the hungry, the sorrowful are open to God. They rely on God fully. Mabito na nga, many times when we become vulnerable, the more we seek God. Kung makakita mo diya sa gawas, ug usa ka manlilimos, makaingon ba mo nga, you are blessed? You are blessed, for yours is the kingdom of God. Makaingon ba mo ni ana ngadto sa usa ka manlilimos? Unsa may gipasabot sa atong Ginoong Kristo niining gitawag nato kabulahanan or gitawag nato beatitudes? Ang pasabot sa atong Ginoong Kristo nga ang tao, the sorrowful, the poor, the vulnerable people, they are more in need of God. They are more in need of help. Mao gina, in contrast sa ikaduha nga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo, those who are rich, satisfied, and praised in this world are warned. Not because wealth or success is evil, but because it can lead to self-sufficiency and forgetting God. Mao man ni mahitabo kung kita gani magrasyahan, kung kita gani daghana og mga butang nga ma-accumulate dinhi sa kalibutan, naagi tendency nga malimtan nato ang Ginoo. Kabantay mo kung malipayon kay mo kay nakadaog mo gluto, malipayon kay mo kay gisugot mo sa inyong uyab, unya nalimot mo pagpasalamat sa Ginoo. Mao man ni wala man gihisgot nga the rich people are evil. Ang gipasabot sa ato ang Ginoong Kristo dinhi mga igsuon nga kinahanglan nato i-prioritize ang Ginoo. Kinahanglan nato i-acknowledge ang Ginoo in all things we have diha sa ato ang kinabuhi mga igsuon. And so we can say people who are blessed are those people nga who knows God, who loves God, and who serves God. They are people who are always dependent on God's grace and follow His will. Mao man nahitabo sa mahal nga Birhen Maria that the Blessed Virgin Mary is called full of grace. Why? Because God naa sa iyahang kinabuhi. God is living in her heart. Makaingon dita nga we are blessed because God is in us. Dili pasabot nga you are rich, you are defined that God is in you. You are blessed because God is in you, not because you are rich. Mao na mga igsuon sa kinabuhi sa mga santos, mausad na they are blessed because
they followed the grace, they followed the inguntag will of God. Naman ang mga igsuon nga as we continue this celebration, especially we are now in the fifth day novena in honor of Santo Niño, our beloved Santo Niño. Nagtimaan sa baya ang Santo Niño nga we are dependent on God always. The image of a child reminds us that we have to be childlike before God, that we have to be dependent always on God, like a child who is dependent on his parents. Nga kita, diha sa atong sitwasyon sa kinabuhi, kinahanglan kita Ginoo. Whatever situation diha sa atong kinabuhi, we need God. Kay ang atuang identity, my brothers and sisters, our nature is geared to seek God. Mao man ni ang atuang nature, ang tuang identity, isip mga binuhat sa Ginoo, mao ang pagpangita sa Ginoo. We have to seek God whatever it takes in our life. In that reason, we become blessed. Diha sa atong pagpuyo, isip mga magtutuo, mga igsuon. Mao gyud na nga panahon kay sa piyesta ni Señor Santo Niño, mangilaba diyon ta. Kay because we are childlike before God. Nga nanginahanglan sa tabang sa Ginoo mga igsuon. Ni mao na pahinumdom nato as we continue this celebration nga we have to be dependent always on God. We have to prioritize God in all things diha sa atuang kinabuhi aron kita mamahimong balaan, aron kita mamahimong blessed in all times sa atuang pagpuyo ning kalibutan nga igsuon. Aron at the end of our lives, mubalik kita dito sa langit nga tawgon og bulahan sa tanan mga igsuon, tipon sa mga santos ug uban kang Señor Santo Niño didto sa gangharian sa langit mga igsuon. Hinaot paunta. Please stand.